Bueno mga igsoon, unsa ba ang makapainteres nga uluhan o mga topiko nga atong hisgutan karon sa atong midweek meeting mga igsoon. Bueno, ang atong tigom gibase sa Salmo 103 hangtod 104 o giunsa ni pagpasiugda diha sa atong meeting workbook mga igsoon. Ang unang bahin nga pakigpulong nga naguluhan ginahinumduman niya nga kita abog. Sa unsang paagi ang gugma o kaluoy ni Jehova iyang gigamit aron trataron ang iyang mga alagad uban ang pagtagad sa mga kahuyangon o limitasyon. No? Makapainteres na mga igsoon kay ma-apresyar gyud nato kung sa unsang paagi ang kaluoy o gugma ni Jehova iyang gipakita pinaagi sa pagtagad sa mga kahuyangon o limitasyon sa iyang mga magsisimba. Unsa pay lain nga atong makatunan? Atong tagdon dayon ang pangutana mga igsoon diha sa espiritual nga bahandi, gibase ni sa Salmo 104:24, kung unsay atong makatunan ni ining tekstuha bahin sa gahom ni Jehova sa paglalang. Kana og uban pa nga mga topiko o uluhan may atong makatunan sa atong panagkatigom mga igsoon. Maong gidasig ta nga bugos isintro ang atong pagtagad sa katibuk-an natong panagkatigom karon. Bueno, ato nang tawagon ang unang may bahin, iyang pakigpulong nato ang uluhan, ginahinumduman niya nga kita abog. Atong palihugon ang mupahayag na ini, Brother Fernando Mopon. Sa unsang paagi hinumduman ta ni Jehova, ingong abog. Bueno, mahimong si Jehova tungod sa iyang pagkamaluluyon, napalihok siya nga mahimong makatarunganon. Sa unsang paagi? O kinsay nakabenepisyo niini? Aw maghatag-tag pananglitan mga igsoon. Ang pagkamapainubsano ni Jehova na nagtabang niya nga mahimo siyang makatarunganon. Dihang nakita niya nga katong mga tao sa Sodoma Gomora nagbuhat og grabing pagkadaotan. Unsay gihimo ni Jehova? Si Jehova nahimong nagpaubos. Sa unsang paagi? Mapainubsanon siya nga nagpadalag anghel aron pahimangnuan o sultihan si Lot bahin niini. O gani, si Jehova pod nagsugo kang Lot nga mahimong wikyas. O ang instruksyon ni Jehova nga moadto siya sa bukid nga pinakalayo kaayo. Asa si Lot moadto? Gisugo siya ni Jehova nga moikyas gikan sa Sodoma Gomora aron maluwas ang iyang kinabuhi uban ang iyang pamilya. Pero nganong makaingon ta nga si Jehova makatarunganon? Tungod kay si Lot mihangyo kang Jehova. Unsa bay hangyo ni Lot? Si Lot mihangyo nga pwede bang dinhilang ko sa duol? Kay nining panahon na si Lot medyo idara na. Nagpakita gid si Jehova og pagkamakatarunganon bahin nini. Miadto siya sa syudad sa Zoar. Din kini nga lungsod maoy duol-duol lang. O gani bahin pa ni siya sa Sodoma Gomora. Nga posible nga kining lungsura apil nga himong laglagon ni Jehova. Pero ang record sa Genesis kapitulo 19 ngadto sa bersikulo 18 ngadto sa 22 nagpakita nga nihangyo gid si Lot nga didto lang siya sa Zoar. Og unsay sanong ni Jehova? Mingon ba si Jehova nga ayon na pagreklamo Lot? Ako ang Dios. Kini ang akong instruksyon. Pero dili na mao ang tubag ni Jehova. Unsa ang tubag ni Jehova? Mabasa na dinha sa Genesis kapitulo 19 sa bersikulo 21. Ang teksto nag-ingon. Mao ni ang gingon ni Jehova. Sige, hatagan ka nako konsiderasyon. Dili nako laglagon ang lungsod nga imong giingon. Pagka makasaranganon ni Jehova bahin ini. Iyag yung gihatag konsiderasyon si Lot tungod sa iyang edad nga dili na makakaya nga moadto pa sa kabukiran. Maong gitugutan niya nga si Lot
mahimong muikyas ngadto lang sa Zoar. Dahil kini nga lungsod, dol-dol rapod diha sa Sodoma Gomora. Unsa gipadala ni Lot ni Jehova? Anghel. Nagpakita na nga mapainobsanon si Jehova. Karon kinsa pa gipakitaan ni Jehova og pagka mapainobsanon? Aw ang ikaduhang pananglitan atong mahibaluan nga ang Ninibe gipakitaan ni Jehova og pagka mapainobsanon. Ngano? Ngano makaingon ta? Kay ang Ninibe takos na unta sa kalaglagan. Pero nganong mapainobsanon si Jehova? Iyang ipadala si Jonas. Si propetang Jonas iyang ipadala aron sultihan ang mga tao didto bahin sa kalaglagan nga himuon ni Jehova. Ug sa dinhang ang katawhan sa Ninibe naghinulsol, unsay resulta? Nagpakita gyud si Jehova ug makasaranganon ug nahinomdom si Jehova nga sila abog. Ug ang resulta dinha sa Jonas kapitulo 4 bersikulo 11 makita nato dinha nga dunay 120,000 ka tawo nga wala gani mahibalo kung unsay husto ug sayop ug apil na ang ilang mga hayop. Kining mga tawhana naluwas. Tungod na sa paghatag ni Jehova og pagkamakasaranganon. Ang paghinomdom niya nga kita abog. Ang mga tao gitagaan niya konsiderasyon sama kang Lot o gitagaan niya pagkamapinobsanon sama sa taga Ninibe. Pero kumusta kung naningkamot ta pag-ayo nga muhimo og maayo ngadto kang Jehova unya masipyat ta. Sa unsang paagi si Jehova mahinomdom nato nga kita abog. Matikdi ang teksto sa Salmo kapitulo 103 sa bersikulo 9 ug 10. Ang teksto nag-ingon, dili niya padayong hinumduman ang kasaypanan, o dili siya maghambin og kayugot, hangtod sa hangtod. Wala siya magpahamtang kanatog silot sumala sa atong kasalanan, o wala niya kita panilngi sumala sa kun unsay angay sa atong kasaypanan. Unsay atong makatunan niini? Kinsay atong pwedeng mahimong kapanaminan o example. Waylain mao si Samson. Unsa bay resulta sa dinhang si Samson nakahimog dili maayo o nakahimog sayop? Siguradong pait kaayo ang resulta ni Samson. Siya gibutaan, siya gigapos o gani hangtod sa iyang kamatayon. Pero nagpasabot ba ni nga si Samson wala na gyud gamitan ni Jehova pag-usab kay nakahimo sa kasaypanan? Wala. Si Samson gipakitaan gyud ni Jehova og kaayo. Ngano? Kay si Samson gigamit gihapon ni Jehova sa paglaglag sa mga Pilistihanon sulod dito sa panimalay o sulod sa palasyo sa mga Pilistihanon. Gani daghan niadto ang nangamatay tungod sa paggamit ni Jehova pagbalik ang Samson sa iyang kusog. Kumusta karon ang modernong mga igsuon o mga batanon? Doon nagyapon tayo makatunan nila. Sa mapanalitan, sa eksperyensya ni Michael. Kini si Michael nga usa ka batanon nahimong pioneer ni, madasigong pioneer, unya ministerial nga alagad sa ilang kongregasyon, busy kay ni siya sa iyang buluhaton diha sa kongregasyon. Pero matud niya ni Michael, busy kay kus pag-alagad kang Jehova. Pero sa kalit lang nawad-an kog mga pribilehiyo. Makapag-ol kay ni dili ba? Wala man ko maghuna-huna nga biyaan ko ni Jehova, pero nagduha-duha ko kung makabalik pa ba ang akong suod nga relasyon kaniya o kung bugos pa ba kong makaalagad sa kongregasyon pareha sa una. Mao ni ang gibati ni Michael. Sina nakahimo sa sayop. Pero sa gibuhat ni Michael, makapalipay kay wa gyud siya mo surrender. Sa ulahi, si Michael nahimong ansyano sa kongregasyon og nahimo gyapon siyang regular pioneer. Unsa yang gihimo? Nag-focus siya sa tabang ni Jehova. Gipaligo niya ang iyang relasyon kang Jehova. Gigamit gihapon si Michael ni Jehova sulod sa kongregasyon. Nagpakita na nga si Jehova na hinumdum kang Michael tungod sa iyang limitasyon kay siya abog. Pero kumusta kung naningkamot kay ta nga buhaton nato ang pinakamaayo ngadto kang Jehova og doon natay tumo nga himuon. Og sa ulahi, dili nato makabuot. Nagpasabot ba ni nga pakyas ta ni ini? Tanaw nato ang teksto sa Salmo
113 ang versikulo 14. Kini nag-ingon, kay naibalo siya pag-ayo sa atong pagkaumol, o ginahinumduman niya nga kita abog. Unsay buti pasabot niini? Si Jehova nahibalo kaayo sa atong mga limitasyon. Maong wala siya nagtan-aw sa unsang paagi nahimong wa nato natuman ang ato ang mga tumong o nakabuot. Wala na nagpasabot nga nahimong pakyas ka niini. Gani, si Jehova, kung makita niya nga naningkamot ka nga paningkamutan nimo ang imong tumong nga makabuot, gi-apresyar na pag-ayon ni Jehova. Nagpakita na nga ikaw, gitanaw ni Jehova nga makasaranganon. O giisip niya, o ginumduman ka ni Jehova sa imong pagkaumol, ingong abog. Busa, unsay atong makatunan niini nga mga pakipulong. Makatunan nato nga si Jehova, diha man sa kongregasyon, kung dili nato mahimo sa una, ang atong mga nahimo samtang batanon pata, o karon idaran na o tigulang na, ayaw kabalaka kay si Jehova inaghinumdum nimo. Si Jehova maghatag nimo konsiderasyon sama kang Lot. Kumusta kung nakahimo kag sayop? Nakasala ka tungod sa kongregasyon. Mubati ba ka nga guilty kanunay? Ayaw kabalaka kay si Jehova na hinumdum nimo o gamiton kaniya pagbalik sulod sa iyang organisasyon. Kung maningkamot ka nga mag-focus sa imong hunahunag kasing-kasing sa pag-alagad kaniya. O sa unsang paagi pod matabangan ta sa ato ang mga tumong. Tabangan kita ni Jehova nga makabot ni. O wa si Jehova nagtan-aw sa atong binakamaayo kundi kung unsa lang ang atong marangan. Sa picture makita nato diha kung sa unsang paagi ang pwede nato pangutanon atong kaugalingon. Ang ako bang paagi sa pagtratar sa akong kapikas nagpakita nga akong gisundog ang pagkamakatarunganon ni Jehova? Kumusta sa atong mga kapikas? Kita ba makatarunganon sa ilaha? Nagpakita ba tag konsiderasyon sa atong bana, sa atong asawa? Kung mao, gipagsundog nato si Jehova, nga gipakitaan nato ang atong kapikas o pagkamakatarunganon. Daghan kayong salamat, Brother Fernando Mopon. Labi na sa paghisgot ka namo sa bililhong mga hiyas ni Jehova sama sa gugmag kaluoy. Bueno, ang sunod nga bahin mga igsoon, may kahigayunan nga makapatugbaw ta sa atong nakaplagan nga espiritual nga bahandi gikan sa atong Bible reading niining simanaha. Atong tawagon ang modumala sa espiritual nga mga bahandi si Brother Jean-Pierre Anggot. Kinsay makabasa palihog sa Salmo 104 versikulo 24. Palihog, Brother Chander Natividad. Kadaghan sa imong mga buhat, O Jehova, gihimo nimo kining tanan sa imong kaalam, ang yuta na puno sa imong mga gibuhat. Daghang salamat sa may pagbasa. Sa pangutana, unsay atong makatunan niini nga teksto bahin sa gahom ni Jehova sa paglalang? Palihog, Brother Bong Gatchalian. Atong makita din ang way kinutuban nga gahom ni Jehova sa paglalang. Sa daghang kaayong klase nga gilalang ni Jehova, dili matukib sa tao. Na yung mga expert, mga siyentista, nag-ingon nga milyon ang nilalang nga buhi. Pero nagkalaylayan po ang ilang ideya nga napay wala nila madiskubrihi nga milyon-milyon pa nga mga linalang. Ang tinuod niya na di ginato matugkad ang gahom o kaalam ni Jehova bahin sa paglalang. O, daghang salamat. Palihog, Sister Jackie Mopon. Kung ang mga scientist nakakonclude nga naapay milyong klase sa buhing mga butang sa yuta ang wala pa ma-discover, unsa na lang gyud sa bagong kalibutan?
Gani sa miagi nga pagtuon, gisgutan nga sa bagong kalibutan, dili gid ta ma-board kada adlaw kay naatay bagong ma-discover sa mga kalalangan ni Jehovah. So ang atong pagdaig kang Jehovah tungod sa iyahang gahom unending gyud. Okay, daghang salamat no, Sister Mupon. Palihog, Brother Ariel Daza. Daghan pod sa mga artist maghimog mga drawing or design base sa kalalangan. Pero bisag na yung mga artist nga maghimog design base sa ilang kaugalingong imagination, mahutdan gihapon silag mga design kadugayan. Pero si Jehovah, di siya mahutdan og bag-ong mga ideya. Busa masabtan nato nga ang iyahang gahom sa paglalang wala gyoy kinatuban. Okay, daghang salamat. Bueno, dinhita karon mga igsuon sa ikaduhang pangutana. Unsang espiritual nga mga bahandi ang imo nakatunan sa pagbasa sa Biblia niining si Manaha? Palihog, Sister Mipa. Sa Salmo 103, verse 2, sa second part, daygon nako si Jehovah, hinaot dili gayud nako malimtan ang tanan niyang gibuhat. Nagpakita ni nga gikinahanglan gid nato ang reminders kay makalimot man gid ta prime time to time maong ang regular nga pagtambong sa tigom, assembly, convention, pag-take note sa mga talks, makatabang ni siya nako nga di ko malimot sa mga spiritual reminders ni Jehovah. Oh, daghang salamat, Sister Mipa. Palihog, Brother Mupon. Ang Salmo 103 verse 3 ang nakapanindot ani kay si Jehovah magpasaylo sa tanan nga kasaypanan. Ang ato ang lawas doon na siya kini ang organismo nga makapasiguli o katakos nga maayo ang ato ang mga samad. Pero kung lawom ang atong samad, napod siya timetable kung kanus ani posible nga maulian. Nakaton ko nini nga usahay makahimo kog sayop das kongregasyon. Unya mahimong posible nga matangtang pero dili day diha ang pagpasiguli ngadto kang Jehovah nga mabalik din ko sa kongregasyon. Doon na timetable sama sa lawas nga kung lawom ang samad dugay-dugay po ning maayo. So posible nga tabangan ko ni Jehovah nga maulian sa akong balatian nga doon na po sa timetable nga dili mahimong dali maalim ang samad. So nakakaton ko nini nga si Jehovah andam gayod sa pagtabang nako kung makahimo kog sayop diha sulod sa kongregasyon. Daghang salamat, Brother Mopon, sa maayo kay nga punto. Bueno, dinhita mga igsoon sa Zoom connection sa Kagadas family. Nakatunan ako ang pagkamanggihatagon pod ni Jehovah sa tanan na akong panginahanglan. Labaw na gyud sa spiritual nga bahin. Once si Jehovah muhatag, dagaya gyud ni kisumala sa 104 verse 28 sa katapusang prase, matagbaw gyud ang usa. Mao sa kong bahin, angay gyud na kong pahimuslan ang tanan niyang spiritual nga mga tagana, publikasyon man o pinagig video ug ang tanang programa sa asembleya, convention o mga diya sa Kingdom Hall. Kaya ang paghimo nini, pagpakita ni sa akong dakong apresasyon sa atong mahinatagon nga Dios. Oh, daghang salamat, Brother Kagadas. Palihog, Brother Akdal. Nindot kayang nakatunan ako sa 103 verse 4. Bahin kang David, tungkol kay maunungon siya kang Jehovah, gipakitaan siya maunungon gugma, giluwa siya. Ang nakanindot ni kaning ingon bang gikurunahan ko niya sa maunungon gugma kaluoy. Pasabuti ani nga bisan tuod sa iyang daw murag si David ba na nahupngan siya sa iyang gibati. Pero gikurunahan, gibalik yung dignidad. Nakabaton siya dignidad, tungkol kay si Jehovah mitabang niya, o nakabalik sa iyang maayong pagsabot sa diyang nakita gid niya ang monong gugma ni Jehovah. Daghang salamat, Brother Akdal. Palihog, Sister Lapenias. Ang Salmo 103 verse 9 nag-ingon, dili padayong hinumduman ang kasaypanan og dili maghambin og kayugot hangtod sa hangdod. Na pahinumduman ko ani nga sa matag adlaw mukalitra usahay ang
Bukalitra usahay nga motungha ang dili pagsinabtanay sa isig katao. Pero ang advantage kung pasayloon dayon o ipalabay lang dayon ang maong panag-away, dili na mudako. Magpabilin ang kahapsay, peaceful nga hunahuna, himsog nga kasing-kasing, then mo-connect na dayon ang pagkamapositibo o kalipay. O labaw sa tanan, dili na maapektuhan ang focus sa pag-alagad. Daghang salamat, Sister Lapenias. Palihog, Sister Natividad. Ang Salmo 103:8 gipadayag ang hiyas ni Jehova nga maluluyon ug mabination siya, dili daling masuko og dagaya sa maunongong gugma. Nagpahinumdum ni nako nga ako yung paningkamutan nga taliwala sa daghang mga problema nga mag-control ko nga dili ko dali masuko. Nya ang akong gugma sa akong mga kaigsuunan sa kongregasyon, sa pamilya, kinahanglan nga ako gyud na siyang ugmaron nga dagaya alang kanila aron makabaton ko og maayong relasyon kang Jehova ug masundog ang iyang mga hiyas. Daghang salamat, Sister Natividad. Palihog, Sister Sabanal. Salmo 104:27 ug 30. Gidayeg sa salmista si Jehova tungod sa iyang gugma o pag-atiman sa tanan nga dunay kinabuhi. Sa ako pod nga bahin, mapabilhan pod nako ang iyang gugma dihang ako pod malandungon ang tanan niyang gihimo aron kita mabuhi. Munang adlaw-adlaw takos gyud si Jehova nga akong pasalamatan ingong magbubuhat og tigsustento. Kay gawas nga giatiman ta niya sa pisikal, gipadayag po niya iyang gugma ug pag-atiman nato sa daghang paagi. Daghang salamat. Halihog, Brother Chander Natividad. Ang Salmo 103:2 daygon nako si Jehova, hinaot dili gyud nako malimtan ang tanan niyang gibuhat. Sa ako personal, gikan sa akong pagbiya kang Jehova sa una, sa akong paglatagaw, sa pagtabang ni Jehova sa gigamit ang akong ginikanan hangtod na minyo ko hangtod ron. Daghang kayong butang nga gibuhat ni Jehova para sa kuha. Ug mapasalamaton kay ko kang Jehova sa akong naabot karon sa akong pag-alagad kaniya sa akong pamilya. Manang daygong ginako si Jehova hangtod sa hangtod. Daghang salamat, Brother Natividad, sa imong komento. Palihog, Brother Gabriel Sator. Salmo 104:18 sa unang bahin. Ang tagas nga kabukiran mao'y alang sa kanding sa bukid. Ang kanding sa bukid dili daling matumba ug tulin siyang makadagan sa mga pangpang nga batuon tungod sa iyang duha ka kuko. Ang iyang kuko moinat depende sa kabugaton sa kanding. Tungod niya na ang maong mananap ligong makahawid sa dihang kini magtindog o maglakaw diha sa hiktin nga ngilid sa pangpang. Dili daling agian. Busa ang leopardo o sa lobo, dili daling makatukob ani nga klase sa manap. Pero kung ang maong kanding wala sa tagas nga bukid, posible pud siya nga matukob sa mga pintas nga mananap. Nini nga teksto nagtudlo nako nga sama sa kanding sa bukid kinahanglang dili ko magpalayo sa hustong dapit nga aron dili ko matukob sa maong kaway. Busa maning kamot ko nga dili malayo sa pagtambong, sa panagatigom, personal nga pagtuon o sa pagpakiguban sa mga igsuon kay kini may samang tagas nga bukid nga manalipod nako. Daghang salamat, Brother Sator. O daghang salamat pod mga igsuon sa inyong pagpakigbahin sa espiritual nga bahandi. Daghang salamat pod, Brother Jinper Anggot. Karon atong tiklopan na kini nga seksyon mga igsuon, pinaagi sa ikatulo nga bahin ang pagbasa sa Biblia. Yang pagbasahon karon ang Salmo 104:1 hangtod 24. Atong tawagon ang mokuha nini si Brother Kerry Lian School. Daygon nako si Jehova. O Jehova nga akong Dios, ikaw gamhanan kaayo. Nabistihan kag himaya og kahalangdon. Naputos ka sa kahayag nga daw nagsulob ka niini. Imong gibuklad ang kalangitan sa magtelang pangtulda. Gipahimutang niya sa katubigan sa langit.
ang mga sagbayan sa iyang mga lawak sa itaas, nga naghimo sa mga panganod nga iyang karo, nga nagalakaw pinaagi sa mga pako sa hangin. Gihimo niyang gamhanan ang iyang mga anghel, o gihimo niyang nagaut-ut nga kalayo ang iyang mga alagad. Gipahiluna niya ang yuta diha sa mga pundasyon niini. Kini dili matarog sa dapit niini hangtod sa kahangturan. Gitabunan nimo kinig lawom nga katubigan sa magpanapton. Ang katubigan nagtabon sa kabukiran. Sa imong pagbadlong sila nangalagyo. Sa tingog sa imong dalugdog sila nanagan sa kalisang. Ang kabukiran nang gimaw og ang mga walog nga unlod. Ngadto sa dapit nga imong gihimo alang niini. Nagbutang kag utlanan aron dili sila molabang niana. Aron dili na gyud nila matabunan pag-usab ang yuta. Gipadagayday niya ang mga tubod ngadto sa mga walog. Sa taliwala sa kabukiran sila nag-agos. Nagtagana sila tubig sa tanang ihalas nga mananap sa kapatagan. Gitagbaw sa ihalas nga mga asno ang ilang kauhaw. Mamatog ibabaw kanila ang mga langgam sa kalangitan. Sila mag-awit diha sa labong sa kadahunan. Iyang ginabisbisan ang kabukiran gikan sa iyang mga lawak sa itaas. Tungod sa mga bunga sa imong mga buhat, ang yuta na tagbaw. Iyang ginapatubo ang balili alang sa kahayupan ug ang mga tanom alang sa katawhan. Aron mo taganag pagkaon gikan sa yuta ug bino nga makapalipay sa kasing-kasing sa tawo, lana nga makapahami sa naong ug tinapay nga makapalig-on sa kasing-kasing sa tawo. Ang mga kahoy ni Jehova nangatagbaw. Ang mga sidro sa Lebanon ang iyang gitanom, diim nagsalag ang mga langgam. Ang puy-anan sa langgam nga madre-madre mo ang mga kahoy junipero. Ang tag-as nga kabukiran mo'y alang sa mga kanding sa bukid. Ang mga dagkong bato mao'y dangpanan sa mga kuniyo sa kabatuan. Gibuhat niya ang bulan aron mahimong timaan sa gitakdang panahon. Ang adlaw nahibalo pag-ayo kun kanus-a kini mosalop. Gipahinabo nimo ang kangitngitan ug mitungha ang gabii. Dihang ang tanang ihalas nga mananap sa lasang magsuroy-suroy, ang mga batang leon mangulob samtang mangitak tukbunon o pangitaon nila ang pagkaon nga gitagana sa Dios. Pagsubang sa adlaw, sila mamalik og mulubog sa ilang mga lungib. Ang tao moadto sa iyang trabaho ug sa mo trabaho hangtod sa kagabion. Pagkadaghan sa imong mga buhat, O Jehova, gihimo nimo kining tanan sa imong kaalam, ang yuta na puno sa imong mga gibuhat. Salamat kaayo, Brother Curlian School. Nindot ang bahin ni Brother School, no? Iyang gipasiogda kining ikatulo nga bullet sa tun-anan 11 mga igsoon, no? Hatagig kinabuhi ang imong pagsulti. Unya ang iyang pagsulti nga kadasig sa natural pod nga paagi, ekspresyon o kumpas o ekspresyon sa naong gipakita ang iyang pagbati, no? So asa man didto tong paglitok niya nga pagkadaghan sa imong mga buhat o Jehova, no? Ang bino makapalipay sa kasing-kasing sa tao. So, nindot na, no, nga paagi dunay kinabuhi unya wa pod niya pasubrahi. Buino salamat kaayo Brother School sa pagpangandam sa imong bahin. Karon mo tabok ta mga igsoon sa magmaepektibo sa ministeryo atong makita karon kung unsaon ang pagsugod og panag-istorya diha sa publikong pagsangyaw. Atong tawagon karon ang mukuha sa ikaupat nga bahin mao si Sister Iberos Hingpit kauban sa iyang assistant Sister Mary Joy Natividad. Salamat sa pag-share sa bangko, ma'am, ha? Naka-remember ko, ikaw to nagkuog-basahon ganina. Oo, ako to. Nanggiganahan man ko basa-basa tapos na-interest po ko sa picture sa kanang inyong display manong nagkuha ko. Pero nilakaw ra ko dayon kinaulaw mong ko. Parehas, data, ma'am. Ulawon po bayak ko. Mao ba? Di man halata. Aw, naningkamot ra pud ko. Lan pa day ato nakigihulatan? Akong anak, akong gisugo sa pharmacy kay nagpalit sa akong maintenance. Ah, okay.
Nindot kay imong gikuha nga basahon, mabuhi ka hangtod sa hangtod. Para nimo ma'am, ang tao mabuhi ba hangtod sa hangtod? Murag imposible man. Anong mo na imong nahuna ma'am? Atong kahintang karon nagkalisod manggod. Unya daghan kay mga sakit nga lisod tambalan or dili gid matambalan parehas akong diabetes. Mo na nga imposible gid kayo nga mabuhi ta sa hangtod. Nakasabot gid ko sa imong gibati ma'am. Kay akong mama, parehas nimo, diabetic pod, maong kinahanglan niya nga mag-amping permi kung unsi ang kanon o inumon. Lisod baya gid kaayo, pero bisan pa ana, na ay nakatabang niya nga, dili ra kay sobrang mabalaka. Unsa man pod na? Ang saad sa Diyos sa umaabot, nana dinhi sa basahon nga imo ang gikuha, ma'am, dinhi sa page 8, ubos sa kalibutan nga wala. Imagine ang kalibutan nga wala na isa o ikaduha nga bahin. Wala na masakit o baldado? O recorded na nga saad sa Diyos sa Biblia, sa Isaias 33:24. So, kay wala na masakiton, ang kaatbang niya nga point, ang tanan, unsa naman? Baskog ug maayo nagpanglawas. Gisaad ni sa Diyos di sa Bible? Oo na, ma'am, sa tinuod lang, naningkamot mi sa among pamilya nga mahimong klase sa tao nga pasudlon sa Dios siyang bagong kalibutan. Unsay ibot pasabot nimo kanang dili tanan makapahimulos ani nga saad? Makapahimulos ang tanan kung sundon nila ang kinahanglanon nga mabasa sa 1:17-3, paliw gani kog basa. Aron ilang mabatonan ang kinabuhing walay katapusan, kinahanglan silang makaila kanimo ang bugtong matuod nga Dios ug sa imong gipadala si Hesukristo. Salamat. So, unsa ko nahimol aron makabaton og kinabuhing walay katapusan? Ilhon ang matuod nga Dios ug ang iyang gipadala si Hesukristo. So, gamit ani nga publication, ma'am, basahon, matabangan ka nga mailhan ang bugtong matuod nga Dios ug si Jesus. Abi nimo ga-offer me og free Bible interactive Bible study. Saan man po na paghimo? Na ako ipakita sa imo nga video kung unsaon ni paghimo. Dahan kayong salamat, Sister Ivero Singpit o Sister Mary Joy Natividad. Nindot ang bahay nila, Sister Hingpit mga igso, no? Kay na-apply ni niyang tunanan kining sa leksyon 3, no? Sa atong brochure nga higugmaa, punto 4. Sige, sigutan diya. Sulti sa buutan og matinahuron nga paagi. Nya, iyang gilikayan ang mga butang nga posibleng makapasakit sa iyang nasangyawan, no? Pag-ingon nga sa iyang kaistorya nga o nasangyawan nga maulawon ra ba ko? Pwede itong maingon siya nga, sa may hinungdan ana, kulang tingali kag self-confident kay maulawan man ka. Pero wala, ilikayan na niya, no? Maingon siya nga, ing ana, pud ko. So, nindot na, no? Nya, iya di ang gipahayag ang makapalipay nga mga saad sa Biblia. Mao gyud to ang gikinahanglan sa iyang nasangyawan. Salamat kaayo, Sister Ivero Singpit, sa pagpangandam sa imong bahin. Karon moadto na ta mga igsoon sa dihang magbalik duaw ta, no? Atong sa ikalimang nga bahin, atong tawagon karon ang makuha ni Sister Jackie Lomopon, kauban siyang assistant, Sister Jillian Salcedo. Kumusta man imong pagpa-check up, Jol? Okay raman, naalang resete ang doktor na akong pag-imnon. Amping-amping gud ka. Dili gud ka magpa-stress. Dili kalikayan, oy, kay gamay pa ang ate. Ambot, unsaon na mo ni. Makayar gina nimo, Jol, oy. Nya, kan pod sa tour magunang huna-huna ng di na to makaya. Pero matingala na lang gid ka kay later on. Kaya rigid nimo. Nya, nanak po mi sa una gid pod. Tong pagkabalo bitaw namo nga pregnant ko sa ikaduha. Bibi pa pod yang ate ato ay dahan ka ayong mig mga worries baya pero na okay ra.
unsay advantage? Naagi advantage kung Angel kung dili ra layo ra bitaw ang gap kay mag-isa ra man ang pag-atiman sa ilaha. Lisod gid siya at first pero nakaya ra beto namo. Bitaw no, nakita na ko atong miagi nga behave kaayo imong mga anak, unya suod kay sila sa isa't isa, ingon anak pud unta amoa. Matrain na gid ang mga bata, Jul, oy. Kami, as a parents, nagi nakatabang baya gid namo ay nga matrain gid sila. Mao naa ba di ay manual or guidelines ana, abi nako og enough na nga sultian lang sila og unsay maayo og dili maayo nila na ilang gibuhat? Naa gid, Jul. Ako i-share sa imo ha, kaning usa ka kasaligan kong basahon sa ikaduhang Timoteo 3:16 ug 17. Ikaw kung ipabasa. Ang tibuok bala ang kasulatan gisulat pinaagi sa pag-iya sa Dios ug mapuslanon sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagtul-id, sa pagdisiplina diha sa pagkamatarong. Aron ang alagad sa Dios dunay igong katakos, andam gayod sa matag maayong buhat. Salamat kay sa pagbasa, Jul. Kiskutan din ani ba nga naay 4 components nga beneficial kayo ang Bible kung himuon nato ding guide sa pag-raise sa atong mga anak. Unsa nang upat nga giskutan din ani? Ang pagtudlo, pagbadlong, pagtul-id o pagdisiplina. Ayan, sakto. Kung i-apply nato ni, unsay result according sa verse 17 sa last nga part? Andam sa matag maayong buhat. Maayong mga buhat nga may kahadlok sa Dios. Bitaw kay karon lahi ra gyud ang mga bata. Maong importante gyud na nga naa sila pagtuo sa Dios. Oo, importante gyud pero para mahimo nato na kinahanglan nga kita at first ng mga ginikanan na gyud tay knowledge sa Bible para naatay ika tudlo, naatay ika tul-id, ika disiplina, ika badlong. Unsaon ka na paghimo, Jul? Tun-an ang Biblia, sakto ba? Sakto kaayo. Kaning nga brochure, Jul, nako ipakita sa imo ha. Kaning nga brochure muna mong gamit sa pag-offer sa mga tao sa pag-invite sa ilaha sa free Bible study sa interactive nga paagi. So unsa may paagi ani? Sige, nako ipakita sa imo nga video. Kani So, ang Biblia makatabang gyud sa pamilya kung saan paagi nga magmalipayon ni sila. Kita, himuon lang gyud nato ni nga giya. So para makita nato kung unsay flow sa pagtuon ani nga brochure atong sugdan. Okay ra sa imo? Sige, okay ra. Salamat kaayo, Sister Jackie Lumupon, kauban sa imong assistant, Sister Julian Salcido. Ang bahay ni Sister Jackie Lumupon, mga igsoon, gibase to sa Tun-anan 9 sa pagpanudlo nga brochure, no? Ustong paggamit og visual aid. So ang magamit nato nga mga visual aid pwede picture, mapa, timeline, uban pa, pero ang iyang gigamit video, no? So unsa may hisgutan diri kung video daw, sigurohon gyud nato nga ipaatubang gyud ang screen sa imong kaistorya. So mo po na iyang gihimo, no? Aron nga tin-aw gyud na makita ang kung unsay naa dito sa video o gisgutan sa video. Unya sagad dili na kinahanglang mag-istorya samtang nag-play ang video. So iyan po nang gihimo. Misulti lang siya human na ma-play ang video. Wino, salamat kaayo, Sister Jackie Lumupon o kang Sister Julian Salcido. Hinaot, makita pa na mga igsoon ang uban ninyong mga pag-uswag sa inyong mga bahin. Karon maadto na ta sa ika-unom nga bahin, mga igsoon, sa kapakigpulong nga ang timan niini nag-ingon, kinahanglang higugmaon sa bana ang iyang asawa sama sa iyang kaugalingon. Atong paminawan karon si Brother Ron B.G. Gatsalian. Mga bana, siguradong muuyon mo sa panultihon nga
A happy wife is a happy life. Bueno, ang maong panultihon mga igsoon, mahimo yung tinuod, kung tagdon o himuon natong mga bana, ang sugo, ang pangunang sugo ni Jehova, kanato. Mabasa na to na mga igsoon, diha sa Efeso 5:33. Ug maupod ni ang pangunang o tema sa atong pakigpulong karon. Efeso 5:33. Ingon dinhi, hinuon kinahanglang higugmaon sa matag usa ang iyang asawa sama sa iyang kaugalingon. Mao ni mga igsoon ang pangunang sugo ni Jehova alang sa mga bana. Karon ang pangutana, unsaon man pagpakita natong mga bana nga gihigugma nato ang atong asawa. So aron matubag na mga igsoon, sayron una nato kung sa unsang paagi ikapakita sa bana nga gimahal niya ang iyang kaugalingon. Maghisgot lang ta og tulo ka paagi mga igsoon. Ug sigurado nga daghan pa mog mahuna-hunaan samtang maghisgot ta niini. Ang una, pakanon sa bana ang iyang kaugalingon. Ang Efeso 5:29 nag-ingon nga wala gyud tawo nga nagdumot sa iyang lawas apan nagpakaon niini. So unsaon nato pagpakita nga gimahal nato ang atong asawa? Aw atong siguroon nga atong matagana ang pagkaon ug ubang material nga panginahanglan sa atong asawa. Ug labaw sa tanan mga igsoon, siguroon sa bana nga matagan-an niya sa espiritual ang iyang asawa. Ang ikaduha, gipangga sa bana ang iyang kaugalingon. So kay gipangga nato ang atong kaugalingon sa atong himuon. Dihang masakit ta, mupahulay ta. Makig-uban ta sa atong mga higala. Magdula ta, mag-exercise ta, ug maglingaw-lingaw. Ngano? Kay gipangga nato ang atong kaugalingon. So, unsaon nato pagpakita nga gimahal nato ang atong asawa? Bueno, dili lang kay pailuban nato ang atong asawa mga igsoon. Kundili ato pud siyang panggaon ug atong palalumon ang atong gugma kaniya. Busa kun gipangga ug gimahal sa mga bana ang ilang asawa, unsay resulta? Mas dali silang makapasaylo nila ug andam paganing mamatay para nila kung gikinahanglan. Ingon na di ay ang pagpangga sa mga bana ngadto sa ilang asawa. Karon ang ikatulong paagi nga mapakita sa bana ang pagmahal sa kaugalingon, mao nga kun masayop ta kitang mga bana, lagmit pangitaan nato ni og rason. So kung ang mga bana masayop, sagad ilaning ipasangil sa ilang kaliwat o sa ilang palibot, sa ilang pagkalimtanon, o kaha kulang silang tulog, o dugay sila kamata, o uban pang mga rason. Ang punto mga igsoon, ilho nato nga naagyod tay mga limitasyon, og nga ato ng gidawat. Karon unsaon nato na pagpakita sa atong asawa? Ang Colosas 3:19 nag-ingon, nga padayon natong higugmaon ang atong asawa ug ayaw kasuko pag-ayaw kanila. So mahimong sabto nato kung nganong nahimo sa atong asawa ang usa ka butang. Kung medyo sakit siya sinultihan o kaha wala niya hunahuna-ang iyang gibuhat, unsay atong himuon? Maningkamot ta nga masabtan kung nganong iya tong nasulti o kung nganong iya tong nahimo. Ato siyang pasensyahan sama sa atong himuon sa atong kaugalingon. Busa mga bana, maningkamot ta nga mapakita nato ang maong tulo ka paagi ngadto sa atong pinalangga nga asawa. Busa akong naisgutan ganiha, siguradong daghan pa mog mahunahunaan nga mga paagi nga mapakita ang inyong pagmahal sa inyong asawa. Og makapaiteres kayo mga igsoon kay dunay gidugang si Jesus nga mas makatabang sa mga bana. Kining na-record sa Juan, Kapitulo 13, sa iyang versikulo 34. Mao ni ang giingon ni Jesus mga igsoon. Hatagan mo na kog bag-ong sugo,
nga kamo maghigugmaay sama sa akong paghigugma kaninyo? Kamo usab maghigugmaay. Gipasabot ni Hesus dinhi mga igsuon nga kinahanglan natong palalumon ang atong gugma sa atong mga igsuon. Ug siyempre, apil ni ana ang atong asawa nga mas labaw pa sa atong gugma sa atong kaugalingon. Kana mga igsuon, magpalihok nato nga trataron ng atong asawa sa mas maayong paagi kaysa atong kaugalingon. Salamat kaayo, Brother Ron B.G. Gatchalian. Kaming mga bana naka-ginhawag lawom no, sa imong bahin. Sa unsang paagi, gi-apply ni Brother Gatchalian sa iyang pakigpulong ang tun-anan ono, kining epektibong introduksyon. Epektibo ba iyang introduksyon, maigsoon? So, ang epektibong introduksyon, kinahanglan konektado sa topiko, no? O makapa huna-huna sa mamiminaw. O angay silang ma-interest. Nganong angay silang ma-interest ni ini. Nindot kayong introduksyon, no? Nahinumduman pa ninyo? A happy wife is a happy life. So, konektado kayo. Giisa-isa niya gisgot sa unsang pagmapakita sa bana ang paghigugma sa asawa. Salamat kaayo, Brother Ron B.G. Gatchalian, sa imong pagpangandam sa imong bahin. Gusto ba ninyong pasalamatan mga igsoon, ang tanang mga igsoon nga nanguha sa ilang bahin? Karon mo tabok na ta sa katapusang seksyon ang Kristohanong pagkinabuhi atong buksan ni sa awit numero 44 nga naguluhan pag-ampo sa timawa. Nganong importante mga igsoon nga atong masayran ang atong mga limitasyon. Unsa ang mga kaayuhan ana? Kana nga bahin o kana nga topiko sisgutan karon sa bahin nga panagisgot nga ang tema nag-ingon. Nahibalo ba ka sa imong limitasyon? Atong tawagon ang modumalan ini Brother Ariel Dasa. Si Jehovah, Diyos nga makatarunganon. Og makita na diha sa iyahang pagpakiglabot sa iyahang mga katawhan. Makita pud na diha sa iyahang gidahom sa iyang mga alagad. Pananglitan, ang mga Israelinhon kanhi iyahang gisugo nga kinahanglang maghalad. Unsa nga halad? Siyempre, kay ang mga Israelinhon lain-lain man og kapasidad, unya kay si Jehovah makatarunganon man, magdahom siya sa ilang halad kung unsa lay ilang maarangan. Pananglitan, kung ang Israelinhon makaarang sa paghalad og karnero, gidahom ni Jehovah nga iyahan ang himuon. Pero naay mga Israelinhon nga mga kabus nga dili gyud maka-afford ana. Og kay makatarunganon man si Jehovah, sila pwedeng makahalad og salampati, o kung dili gyud makaya, sila pwedeng makahalad og harina. Dili ba makatarunganon kaayo si Jehovah? Pero kumusta man kung ang usa ka Israelinhon maningkamot gyud pag-ayo nga mohalad gyud og karnero bisag dili niya kaya? Bisag salampati lang ang iyahang makaya o kaharina, mangamas jud siya pag-ayo aron makakuhag karnero og makahalad kang Jehovah. Aw nindot na nga tinamdan kay nagpakita na nga maong Israelinhon gusto gyud nga mohimo og mas dugang pa diha sa pag-alagad kang Jehovah. Pero kung kanunay niya ng himuon, lagmit, dili siya magmalipayon. Og mutungha ang mga suliran. Kay wala niya ilha ang iyahang limitasyon. Mao na ang nahitabo sa usa ka sister nga makita nato sa video nga mas daghan tag mahimo kung realistiko tag pagdahom. Samtang tan-awon ang mosunod nga video, matikdi kung unsa ka importante nga atong mailhan ang atong limitasyon. Laguta we,
Wala gito nako natubag og tarong ba? Dili, oy. Maayo man to imong pagka-explain. Taas kaay kog pagdahom sa akong kaugalingon. Pero kung kadto lang. Ug usahay, tungod ana, mabalaka kaay ko. Nga bisan gani ang akong rutina, di na nako mahimo. So, unsa ka hinungdan sa imong sobrang kabalaka? Ambot lang. Siguro kay taod-taod na pud kong naghuna-huna nga mag-SKE. Kung mag-eskwela ko, mawala na siguro ni. Nakasabot mi, pero basig makatabang nimo ni nga teksto. Sige. Wala ko nila giingnan nga dili na lang mo apply og SKE. Pero gitambagan ko nila nga wad-on nako ang sobrang kabalaka. O gihimo dayon nako to. Kung mag-focus ko sa akong tumong, o katimanon ang akong kaugalingon, baka SKE gud ko. Pero basig, nasobraan na ko ka-focus. Salamat. Unya? Husto sila. Di pa ko ready mag-SKE. Sige lang. Maka-SKE ra lagi ka. Gihimo naman ako ang tanan. Unsa pa di ay kulang? Wala man. Nakinahanglan lang kag panahon. Mao. Ay, mag-study mi ni Lily ugma. Pwede ka nimo ubanan? Sige. Gusto kong magpabautismo. Pero, ambot, daghan man kaayo mi ginahimo. Di ko sure kung kaya ba na akong murag nasabtan ti ka, basig makatabang nimo ang Mikyas size 8. Palihog daw basa. O tao, unsa ba ang gipangayo ni Jehova kanimo? Mao lamang ang pagbuhat sa hustisya, ang paghigugma sa pagkamaunungon, ug ang paglakaw nga mapainobsanon uban sa imong Dios. Gihisgutan diha ang paglakaw nga mapainobsanon. Nagpasabot nga ilhon nato ang atong limitasyon. So, malipay ba si Jehova sa kung unsa ray imong mahimo? O magdahom pa siya og labaw pa ni ana? Kun buhaton nako ang akong makaya. So, nganong magdahuman ta og sobra sa atong mahimo? Ang gitambag sa mga ansyano sa ako maura po'y akong gitambag kang Lily. O panahon na nga ako ning ipadapat. Kinahanglang magmatinud-anon ko sa akong kaugalingon. Nalimitahan ko tungod sa akong taas nga pagdahom sa kaugalingon. Dugay na nako ning problema og nakinahanglan kog panahon at mabag-o ni. Pero wala na magpasabot nga dili na ko mga buot ug mga tumong. Nag-focus na lang ko sa kung unsay akong mahimo karon. Sama sa pag-ugmad og dugang empatiya sa mga tawo nga parehas nako gibati. O sa pagpakita nila kung unsa sila kaimportante kang Jehova. Pwede na itong ipakita sa atong mga study kung giunsa nato pag-atubang ang mga kalistan. Ang tinuod,
mas daghan kog mahimo para kang Jehova, kung dili taas ang akong pagdahom sa kaugalingon. Sa dili pa nato ipatungha ang pangutana base sa video, atong basahon ang Mikias 6:8. Kinsay makabasa palihog, Brother Chander Natividad. O tao, iyang gisulti kanimo kung unsay maayo, ug unsa ba ang gipangayo ni Jehova kanimo? Mao lamang ang pagbuhat sa hustisya, ang paghigugma sa pagkamaunungon, ug ang paglakaw nga mapainubsanon uban sa imong Dios. Daghan salamat sa pagbasa. Sa unang pangutana, unsay gidahom ni Jehova kanato? Palihog, Sister Elizabeth Tandok. Gidahom ni Jehova kanato kung si atong mahimo, sumala sa atong katakos. Di kita mag-expect sa atong kagalingon og labaw pa, kaysa kung say atong maarangan, sa ato pa magmakatarungan ta kay malipay si Jehova ni ana og malipay pud ta. Okay, salamat kaayo, Sister Tandok. Brother Eliazar Hingpit, palihog. Sa gibasang teksto, giisgutan diha sa katapusang prase, ang paglakaw nga mapinubsano uban sa uban kang Jehova, mao lang gyud na ang gusto ni Jehova alang kanato. Sa ato pa ilhon nato kung unsa lang gyud ang atong limitasyon. Okay, salamat kaayo no. So unsa nang tulo ka espesipikong butang nga gihisgutan ni Jehova diha nga maoray iyang gi-required? Sister Ivy Rose Hingpit. Pagbuhat sa hustisya, paghigugma sa pagkamaunungon ug paglakaw sa nga mapaninubsanon. Okay, salamat no. Unya matik din ang pulong diha nga mao lamang. So, buot ipasabot nga unsa? Ngano kahang gigamit ng pulong mao lamang? Brother Natividad. Kung kining tulo, imo ning gibuhat, pagbuhat sa hustisya, paghigugma sa pagkamunungon, paglakaw nga mapainumsanon uban kang Jehova, gihigugma na ka ni Jehova, giuyunan na kaniya. Wala diri gibuta nga kinahanglan ka mag-iski, kinahanglan ka mag-RP, kinahanglan ka mahimong ansyano. Kung dili bisag kinilang tulo, gihigugma na ka na Jehova. Okay, salamat kayo. Nagpasabot na nga wala siya magdahom o labaw pa sa atong makaya. Okay. Pero siyempre, pagsusi sa atong limitasyon, kung makaya nato tong ubang mga tumong, aw mas malipay si Jehova niadto. Unsay nakatabang sa batan-ong sister nga di kaayo ma-stress samtang naningkamot nga makabuot ang iyang tumong? Brother Iskol, palihog. Samtang nagabot sa iyang tumong, nag-focus siya sa katong mga butang nga iyang mahimo sama sa pagtabang sa uban nga higugmaon sa Jehova. Okay, salamat. Unsa iyang giila adto? Palihog, Sister Daza. Giila niya ang iyang limitasyon. Okay, mao to iyang gihimo, no? Karon unsaon di ay nato nga atong mailhan ang atong limitasyon? Unsaon nato pagkahibalo sa atong mga limitasyon? Na ay upat ka butang dinhi nga atong hisgutan. Una, ayaw kahadlok nga ayaw ikumpara ang imong kaugalingon sa uban. Muna ang unang himuon. Sumala na sa giingon sa Galatia 6:4. Nganong importante ni? Ganihan naghisgot ta og halad. Pananglitan, kung ikaw usa ka Israelinhon nga nagdalag halad nga sa lampati kay maoray imuhang maarangan, excited ka nga dad-o na didto sa templo. Samtang tuan na ka sa templo, nakita nimo ang malipayong pamilya nga nagdala og tambok kaayo nga nating karnero. Unsa imong bation?
Kung imuhang ikumpara o itandi ang imong dala, ngadto sa dala sa uban, basig maluya ka. So ilha nga ang imuhang limitasyon, katulang diyong sa lampati. Kung diha ra kutob ang imuhang limitasyon, o imuhan ang gidawat o giila, ihatag na kang Jehova nga kinabubuton, muhatag na og tinuod nga kalipay. Busa aron maklaro nimo kung unsay imong limitasyon, likayi nga itandi ang imong mahimo ngadto sa uban. Nganuman, kay dili sa tanang panahon mahimo nimo ang mahimo sa uban. Bisan ang duha ka kaluha nga parihag yung dagway, doon nagihapoy managlahi nga mga kinaiya. Busa wala gi duha ka tawo nga parihas gyud og makaya og mahimo. So munay una, ikaduha, ayaw kahadlok nga musulay og bag-ong mga butang. Aron masusi nimo kung kinahanglan pa ba nimong pauswagon basig ang imong limitasyon, mas makaya pa nimo ang uban pang mga tumong. Ang Roma 12:1 nag-ingon nga ipresentar nato ang atong lawas o kaugalingon ingong halad. Usa susihon nato atong kaugalingon, unsa ba kong matanga sa halad? Usa ba ko ka harina? Usa ba ko ka salampati? O tambok nga karnero? Base sa akong katakos. Pananglitan kung naghalad ka og salampati, susiha ang kaugalingon, na ba ko'y karnero sa balay nga wala na ako dada, kay kinira akong gidala kay sayon? So, sa paagi mapadapat na dinhi sa atong pag-alagad. Pananglitan, gihatag nimo ang imong bahin. Human mahatag ang imong bahin, pangutan ay imong kaugalingon, mao na ba gidto ang akong kinamaayuhan? Basig na apay karnero, nga sa sunod, mao'y akong mahalad. Maibawan nimo ang imong limitasyon, nga naapa di ay kay mas mahimo pa. Ikatulo, pagtakdag mga tumong nga makabuot ra nimo sa mubong panahon. Pwede ka mag-auxiliary pioneer, pwede ka mag-regular pioneer o 1 year lang kung makaya ba nimo. So at least makita nato kung na maubagid na ang ato ang limitasyon. O nya ikaw pat, mag-adjust. Kung makita nimo nga di juday nimo makaya ang 1 year nga pag-regular pioneer, then pwede kang mo stop o mo balik sa pagka-auxiliary pioneer. At least makita nimo ang imong limitasyon o malipayon gihapon ka kay napakita nimo kang Jehova ang imuhang makaya. Kinahanglan tang mag-adjust kay basid ang di nato makaya sa una, makaya na nato karon. Og ang nakaya nato sa una, basig dili na karon. So, ang pagsusi ana makatabang nato nga makita ang atong limitasyon og makaalagad kang Jehova nga malipayon. Salamat kaayo, Brother Dasa, sa nindot kaay nga bahin, sa paghisgot, unsaon pag-ila sa mga limitasyon. Karon mo adto na ta mga igsoon sa katapusang bahin ang pagtuon sa kongregasyon sa Biblia, atong tawagon ang modumala niini, Brother Eliasar Hingpit. Bueno, welcome mga igsoon sa atong pagtuon sa kongregasyon sa Biblia. Atong tun-an karon ang kapitulo 17 sa librong Bugos nga Pamatuod sa Gingharian. Bueno, sa miaging simana mga igsoon, atong gikubrihan ang para po 1 ngadto sa 7. Ug atong nasayran dito ang mga panghitabo sa panaw ni Apostol Pablo kauban ni Silas ug ni Timoteo. So unsa to kalayo ang ilang panaw? 130 ka kilometro gikan sa Pilipos paingon sa Tesalonica. Dili to sayon nga panaw nila tungod kay nakaagom pa sila mga bunog sa lawas. Utong lisod kayo to nga panahon. Karon mga igsoon ato pong ipadayon ng pagisgot diya sa para po 8 ngadto sa 12. O atong masayran dinhi ang mga nagkadaiyang reaksyon sa mga Hudiyo sa Tesalonica nga nasina pag-ayo kang Apostol Pablo. So kini nga pagtuon mga igsoon, gibase ni diha sa kasulatan sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 4 ngadto sa 9. Isgutan po nato ang kahon, ang mga sisar ug ang basahon sa mga buhat.
Winusugdan nato mga igsoon, kauban nato si Brother Jonathan Ibanez nga magbabasa sa mga parapo. Atong sugdan ang parapo 8 ngadto sa 10. Nasinatin ni Pablo ang katumanan sa pulong ni Jesus. Ang ulipon dili labaw siya nga galon. Kung ila kong gilutos, kamuusab ilang lutuson. Kung ilang gituman ang akong pulong, tumanon usab nila ang inyong pulong. Nakita ni Pablo dito sa Tesalonika ang nagkadaiyang reaksyon. Ang pipila gustong musunod sa pulong. Apananguban misupak ni ana. Bahin sa mga madinawaton si Lucas misulat. Ang pipila kanila mga Hudyo na himong magtotoong mga Kristohanon. Og nakiguban kang Pablo og Silas. Og ingon man ang daghang Griego nga nagsimba sa Dios. Uban ang daghang prominenteng mga babae. Kadtong bag-ong mga tinun-an nalipay gayud nga ilan nang nasabtan ang kasulatan. Bisan pag ang pipila nalipay sa mga pulong ni Pablo, ang uban nasuko kaniya. Ang pipila ka Hudyo sa Tesalonika, nasina kang Pablo ug siya nakakabig og daghang Griego. Kay ang maong mga Hudyo buot makahimo og mga kinabig. Ilang gitudloan ng Gregong mga hintil og mga pagtulunan sa Hebrewanong kasulatan ug giisip sila nga ilang mga sakop. Apan daw kalit silang giilog ni Pablo ug diha pagyod sa sinaguga. Perting sukua sa mga Hudyo. Giasoy ni Lucas ang sunod nga nahitabo. Ang mga Hudyo na suko maong gitigom nila ang pipila ka daw tang tao nga nagyampungad sa merkado ug nagpahinabo sila kagubot sa syudad. Ilang gisulong ang balay ni Jason nga gipangita si Pablo ug Silas aron dadon ngadto sa mga tao. Dihang wala nila sila makaplagi, ilang dala si Jason ug ang pipila sa mga igsoon ngadto sa mga magumando sa syudad. Nga misinggit, ania, dinhi ang mga tao nga nagpahinabog kagubot sa yuta. O giabi-abi sila ni Jason ingong iyang mga bisita. Kini silang tanan milihok nga supag sa mga mando sa Sisar nga nagingon nga adunay laing hari si Jesus. Unsay reaksyon ni Pablo ug sa iyang mga kauban sa pag-atake sa mong magubtanong panon? Salamat sa pagbasa. Dirita sa pangutana mga igsoon, sa para po 8 nga to sa 10, matikdi mga igsoon nga tulo ni ka pangutana. Ang una, ang inga pangutana, unsa ang nagkadaiyang reaksyon sa katawhan sa Tesalonika sa maayong balita? Brother Cloribel Pavilion, palihog. Nakita ni Pablo dito sa Tesalonika ang nakagaya ng reaksyon. Ang pipila gustong musunod sa pulong, apan ang uban misupak niya na. Okay, salamat sa maong punto. Brother Chander Natividad, palihog. Katong misunod sa pulong, reaksyon po to nila nga nahimo silang madinawaton. Munang sila nakiuban kang Pablo kang Silas, ang uban kay nahimo pang tinunan. Pero dapoy reaksyon sa uban nga nakapahimong nakapalisod kang Pablo og Silas na ay nasina og nasuko sila pag-ayo pod kang Pablo og Silas. Salamat sa paglangkit sa sunod nga punto. Unsa ganay gi sulat ni Lucas mga igsoon bahin atong mga taong madinawaton? Sister Jackie Lumupon, palihog. Sa buhat 17:4, daghan gid ang misanong sa pagsangyaw ni Pablo ug Silas. Gani ang record na gesgot nga daghang mga Hudeyo nahimong magtutuo na apod ang mga Grego, apil pod ang daghang prominenteng mga babay. Kini sila nalipay kay nakaplagan nila ang kamatuoran. Okay, salamat. Salamat sa mga punto. Brother Vic Di Sinilla, palihog.
bisag ingon ana ang kahimtang nila ni Silas, Pablo, nakasabot na pod sila kay gipasidaan man to sila daan ni Hesus na ang matod diri ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Kung si Hesus gilutos, baka dahon pod sila ni ana kay sumusunod man sila ni Hesus. Unang klaro ni nga gipasadaan nila, pero at least nga ilang gisulti kung unsa gid ang giabot igisugo ni Hesus sa pagsangyaw dito sa Tesalonica. Mo nang daghan ang naminaw atong kahimtang. Salamat, Brother Disinilla. Sa biing nga pangutana, nganong ang pipila ka Hudiyo na sina kang Pablo sa mahinungdan? Palihog ang batanong Zia. Kay siya nakakabig o daghang Grigo. Okay, salamat. Brother Fernando Mupon. Perting sukua o nasinag yun ang mga Hudiyo. Kaya nga no, katong mga Grigong mga hintil, ilang po itong gitudluan good bahin sa Hebreohanong kasulatan. Nya gisip to nila nga mga sakop na. Nya sa kalit lang, sa dinhang gitudluan ni Apostol Pablo, dito na ni adto kang Apostol Pablo, muragi bati nila nga giilugan sila ni Apostol Pablo. Nya nakapasamot sila kasuko kay diha pa gyud sa sinagoga si Pablo nanudlo. Mo nang perting gyud lang suko mo nang sa ulahi yang kini mga Hudiyo, yung gitigom ni mga dautan nga mga tao dito katong mga tambay ba sa merkado kay matud sa parapo mga nagyampungad raman sa merkado para magpahinabog kagubot aron atakihon si Pablo ug Silas. Okay, mo to hinungdan no. Suko kayo ang mga Hudiyo kang Apostol Pablo. Yunahuna nila ba nga giilugan sila. E gusto magud sa mga Hudiyo nga mukabig pud sila ug mga tao dito sa ilang lugar. Okay, pangutana sa si mga igsoon, unsay gibuhat sa Hudiyong mga magsusupak? Sister Sabanal, Greens Lusbit. Sa mga Hudiyo na suko, maong gitigom nila ang pipila ka daotang tao nga nagyampungad sa merkado o nagrayot sila sa syudad, nagpahinabo sila kagubot. Ilang gisulong ang balay ni Jason o gipangita si Pablo ug Silas aron dadun ngadto sa maong mga tao. Okay, salamat. Suko gid sila kaayo no. Kita nato ilang kasuko nga gusto gid lang pangitaon. Brother Dasa, Ariel. Si Jason lagmit kaliwat ni Pablo o kahasuod nga unod nung paryente. Busa natural lang nga pag-adto ni Pablo sa Tesalonica, dito siya mi istar sa balay ni Jason. Unang pagka dungog sa mga tao nga tuwas sila dito, ilang gisulong ang balay ni Jason. Pero wa naman dito sa Pablo ug Silas, wa na gidetalye sa Biblia kung gibuhian ba sila ni Jason, gitaguan ba sila. Pero wa sila makit-i. Munang si Jason ang gidakop. Unya gidala dito sa mga magmamando sa syudad. Mingon sila nga ania dinhi ang mga tao nga nagpahinabog kagubot sa yuta. O kini si Jason, giabi-abi sila. Munang si Jason ang gipriso. May gani kay sa ulahi nakapiyansa ra si Jason og nakagawas. Nindot ni nga panigingnan pod ang gihimo ni Jason sa pagpanalipod sa atong mga igsoon. Okay, salamat kayo sa nindot nga punto. Palihog mga igsoon, basahon nato ang buhat 17 kapitulo 5 ngadto sa 7 kinsay mabasa. Palihog Brother Danggoy G. Mark. Apan ang mga Hudyo na suko, maong gitigom nila ang pipila ka daotang tawo nga nagyampungad sa merkado ug nagpahinabo sila kagubot sa syudad. Ilang gisulong ang balay ni Jason o gipangita si Pablo og Silas aron dadon ngadto sa maong mga tawo. Dihang wala na sila makaplagi, ilang gidala si Jason ug ang pipila sa mga igsuon ngadto sa mga magmamando sa syudad nga misinggit. Ania dinhi ang mga tawo nga nagpahinabog kagubot sa yuta. O giabi-abi sila ni Jason ingong iyang mga bisita. Kini silang tanan milihok nga supak
sa mga mando sa Sisar nga nag-ingon nga dunay laing hari si Jesus. Okay. Mga to'y nahitabo sa dihang wala nila nakaplagi. Ang ipangita nila si Pablo o Silas. Si Jason ang ilang gidakop. Yan sa po'y reaksyon ni Apostol Pablo mga igsoon. Yang ang iyang mga kauban giatake sa magubtanong panon. Ato nang isgutan sa para po 11. Ito'y pabasa ang para po 11. Makalilisang gayod ang mga magugubot. Sila bangis ug samag dili mapugngang bulog sa tubig sa suba. Sila gigamit sa mga Hudyo sa paghadlok kang Pablo ug Silas. Unya, human gubta sa mga Hudyo ang katawhan sa syudad. Ilang gipaningkamutan nga kumbensihon ang mga magmamando nga seryoso ang ilang mga akusasyon. Ang unang akusasyon mao nga si Pablo ug ang iyang kauban mga magmamantala sa gingharian, nagpahinabog kagubot sa yuta. Bisan pagdili sila ang hinungdan sa kagubot sa Tesalonika, mas grabe ang ikaduhang akusasyon. Ang mga Hudyo nag-ingon nga ang mga misyonaryo nagmantala og laing hari si Jesus. Mao nga ilang nalapas sa mga balaod sa emperador. Salamat. Pangutana sa 11, unsa ang mga akusasyon batok kang Pablo sa iyang kaubang mga magmamantala sa gingharian ug unsa kahang balaura ang diha sa unahuna sa mga nag-akusar kanila? Pwede po nato hisgutan mga igsoon ang footnote. Sister Sabanal, Geraldine. Ang unang gi-accused sa ila is nagpahinabo kuno sila kagubot sa yuta. Then ang ikaduha nga akusasyon is nagmantala daw sila og laing hari. Mao nga ilang nalapas ang mga balaod sa emperador. Unya na magud balaod sa una nga nagdili daw sa pagpanagna bahin sa pag-abot sa usa ka bagong hari o gingharian. Ilabi na ang usa nga tingali mo puli og mohukom sa emperador nga naa pa sa katungdanan. Maunang sumala sa mga kaaway ni Pablo, naglapas kuno sila sa maong balaod. Okay, salamat Sister Sabanal. So gipakasama gani sila unsa? Okay, kani sila makalilisang gyud nga mga manggugubot. Tanong 30, palihog. Sila bangis og samag dili mapugngang bulog sa tubig sa suba. Okay, salamat. Pagkasama sila bangis og samag dili mapugang bulog sa tubig. Itong nagpahinabo sa kadaot. Human gubta sa mga Hudiyo ang katawhan sa syudad, unsang pumpoy lang paningkamutan nga kumbensihon. Brother Lapiñas, Jid. Isiguro nila nga gipaningkamutan nila nga kumpensihon ang mga magmamando nga seryoso ang ilang mga akusasyon. Oh, kana gyud ilang gipaniguro. So unsa man gyud ka delikado, unsa man gyud ka peligroso kung mapamatud-an ang maong akusasyon. Sa ka peligroso. Brother Danggoy, G. Mark? Peligroso kayo kung mapamatud-an ang maong akusasyon kay sa dihang gimanipulate sa mga Hudyo nga kani sila Pablo nakasula dili sa ilaha kun dili sa Sisar mismo
Busa ang mopahamtang og unsa ang iyahang mahimong silot, ang Sisar na ang iyahang kontra o katong upat ka magmamando nga nagmando sa imperyo sa Roma. Busa peligroso ka ito tungod kay mugawas didto sa mismong gobyerno ang maong mga silot. Okay, salamat sa punto. Karon isgutan nato ang kahon mga igsoon ning ang mga Sisar ug ang basahon sa mga buhat. So ang tanang panghitabo nga nasulat sa basahon sa mga buhat o sa tibuok Kristohanong Grigong kasilatan nahitabo ni sulod sa teritoryo sa imperyo sa Roma. So dunay upat ka magmamando. Kinsa gani ining upat ka magmamando? Atong isgutan ning una. Brother Chander, Natividad. Una nga gisgutan din himao si Tiberio. Nagmando siya niya itong 14 to 37 CE. Siya nagmando niya itong panahon na katong miingon ang mga tao nga kung imong buhian kining tawhana ilang giignan si Pilato, dili kahigala sa Sisar, kami walay laing hari gawa sa Sisar. So ang Sisar nga ilang gitumong niini mao si Tiberio. Okay, salamat. Sunod. Kinsa nga emperador sa Roma ang magmamando niini? Brother Mupon, Fernan. Kani si Gayo nga ginganan po og Caligula. Nagmando na siya nadtong 37 ngadto sa 41 CE. Pero kaniya ang kining kinabuhi ni Gayo wala na isguti diha sa Kristohanong Grigong kasulatan. Okay, salamat. Ikatulo. Kisa ikatulo? Brother Natividad, Chander. Si Claudio, Claudio I, nagmando po siya ni atong 41 to 54 CE. Sa iyang panahon ni atong 44 CE, dunay nagsugo siya nga ang tanang Hudiyo angay mubiya sa Roma. Motong panahon na nga si Aquila ug Priscilla namalhin ngadto sa Corinto ug dito nila nahimamat si Pablo, dito sila nahimong tinun-an. Salamat. Ikaw, Pat. Sister Iberus, hingpit. Si Nero, mo ni siya ang Sisar sa dihang si Apostol Pablo may apilar niya. Gingon po nga siya ang emperador nga nagpasangil sa mga Kristohanon sa sunog nga may paihag sa dakong bahin sa Roma sa 64 CE. Niya wala madugay. Sa 65 CE si Apostol Pablo na preso sa ikadang higayon sa Roma o gipatay. Okay, salamat. So mo yung upat ka mga emperador nga nagmando sa maong nagmando diha sa Roma. Imperyo sa Roma. Okay, padayon ta mga igsoon diri sa kapitulo para po 12. Itong tanawon kung unsay nagpakita nga ang akusasyon batok sa mga Kristohano sa Tesalonika mahimong may seryosong mga resulta. Hinumdumi nga ang relihiyosong mga leader may susamang akusasyon batok kang Hesus. Sila mingon kang Pilato. Kining tawhana nagpahinabog kagubot sa among nasod ug nangangkon nga siya ang Kristo nga hari. Kay lagmit nahadlok si Pilato nga basin makaingon ang emperador nga siya konsentidor sa rebelyon batok sa kagamhanan. Iyang gipapatay si Hesus. Sa susama, ang mga akusasyon batok sa mga Kristohanon sa Tesalonika mahimong may seryosong mga resulta. Matod sa usa ka referensya, namiligro gayud sila. Kay bisan ang gamay lang timailhan sa rebelyon batok sa emperador, sagad silutan og kamatayon. Nagmalampuson ba ang maong grabing pag-atake?
Daghang salamat, Brother Jonathan Ibanez, sa maayong pagbasa sa mga parapo. Dirita karon mga igsoon sa parapo 12 pangutana, unsay nagpakita nga ang mga akusasyon batok sa mga Kristiyanon sa Tesalonika mahimong may seryosong mga resulta. Palihog, Sister Jane Danggoy. Sumala pa sa sa usa ka referensya, ang bisan gamay lang at imaylan sa rebellion batok sa emperador sagad silutan og kamatayon. Busa seryoso kayo ang resulta kung mapamatudan ang maong akusasyon sa batok sa mga Kristohanon nadtong panahon na kay mamiligro gyud ang ilang kinabuhi. Oo, resulta tug kamatayon. Brother Dasa, Ariel. Og tinuod yun nga posibleng maugid na'y mahitabo nila ni Pablo kay nahitabo na manggod na sa miagi panahon ni Hesus. Same gihapon nga akusasyon ang ilahang gi pasaka batok ang Hesus nga si Hesus kuno nangangkon nga mao ang Kristo nga hari. Buti pasabot mahimo siyang threat sa existing Caesar. Busa ang maong akusasyon posibleng sabtong rebellion. Busa kay si Pilato dili siya gusto nga isipon nga nagkonsenter siya sa rebellion sa kagamhanan, mimando siya nga patyon si Jesus. So posibleng mao pud na ang mahitabo nila ni Apostol Pablo. Okay, salamat kayo, Brother Dasa. Palihog sa Zoom connection. Okay. Wala. Tinuod no, seryoso gid kaayo ang maong akusasyon mo nang sa atoang bahin, bisan tuod og kanang wala pa niabot sa atoa ang inganana nga kahimtang ba, ang atoang pagtuon karon kanang nakatabang pod kung unsa ang atoang angay nga bation ug unsa ang atoang angay nga buhaton sa umaabot kung moabot ang panahon nga kanang akusahan ta bahin sa ato ang pag-alagad. Daghang salamat, Sister Arian Cagadas. Nindot po nga punto. Unsay atong makatunan mga igsoon sa atong pagtuon ani karon sa mga leksyon nga pwede natong mapadapat diha sa atong pag-alagad o pagministeryo. Siya itong makatunan, Apostol Pablo, sa iyang mga kauban diya sa itong pagministeryo. Brother Terence Sabanal. Laylay sad o reaksyon ng mga tao ng atong isang ewan na imudawat o pero ang majority dili mo dawat. Ang worst pa sa panahon ni Apostol Pablo naglutos gyud no. Frontal kuan gid sila. Physical nga paglutos gyud. Particular ni siya sa tumaisuon sa Russia. Na-feel na nila ang samang akusasyon nga treat na sila no sa kagamhanan. Sa tuwa dili kayo pero indirect nga paglutos ang atong naangkon diri ilabi na kung atong akusahan ta og dili tinuod. O kana posible nga makapiktar pod kanato busa ang determinasyon ni Apostol Pablo makatabang nato nga mopadayon sa pagsangyaw no? Walay makapugong ngon kay kini may buluhaton nga iya ni Jehova. Salamat, Brother Sabanal. Kumusta kung dunay mga sayop nga mga akusasyon batok kanato batok sa organisasyon ni Jehova say angay natong hinumduman? Brother Jid Lapiñas. Mo na to nga moabot gyud ang paglutos kay gilutos man si Jesus, gilutos pod ang unang mga Kristohanon, lutoson pod ta. Salamat, Brother Lapiñas. So kung dunay mga paglutos, unsa po'y angay natong reaksyon? Undang mata sa pagsangyaw? Brother Natividad, Chandar?
sama sa gisukutan kanina, makalilisang sila, naghimo sila kagubot. O tinuod na, dili na sayon nga kahimtang, pero hinumduman na to, kung maabot na siya nga panahon, dili kita magpadawg sa kahadlok sa tao. Na si Jehova mo dapig, mutabang ka na to, himuo lang ginato atong marangan para kan Jehova. Daghang salamat, Brother Natividad. Brother Mopon, Fernando. Kung panahon po sa paglutos, basin sukit-sukiton ta sa mga maglulutos ba? Sapnan ta. Nya pangutanon na sa atong ubang maigsoon, masundog na to din hinbahin na si Jason. Dili na to itugan atong maigsoon kung asa sila nagpuyo o nagtago. Sama ni Jason nga, siya lang gyud ang niatubang nito mga maglulutos. Salamat, nindot no? Wala po siya nangamong sa iyang mga isig ka Kristohanon. Angay po nato ng hinumduman, no? Mga igsoon. Dili ta mang damay. Damay ta para na ako'y kauban sa prisuhan. Si Jason wala may ginana. Okay, salamat kayo mga igsoon sa iyong mga nindot kay nga mga komento, mga punto nga ipaambit ninyo. Sa sunod semana atong lantawon ang padayon nga pagtuon ani kung nagmalampuson ba ang maong grabing pag-atake kang Apostol Pablo sa iyang mga kaubang si Silas o ang ubang pa mga Kristohanon. So itong makatunan na mga igsuon, hisgutan po diha sa parapo 13 ngadto sa katapusang parapo sa 19. Mga itong kubrihan sa sunod semana. Bueno, sumakasa mga igsoon, salamat kayo sa inyong mga komento. Makapadasig kayo. Daghang salamat pod, Brother Eliasar Hingpit, sa madasigong pagdumala sa pagtuon sa kongregasyon sa Biblia. Bueno, agig pagrepaso sa atong katibok-ang panagkatigom karon mga igsoon, sa may gusto natong hinumduman sa atong mga nakatunan sa tigom. Nining gabi una. Bueno, sa pinakaunang bahin, nga pakigpulong nga naguluhan, ginahinumduman niya nga kita abog, napabilhan yun natog pag-ayo mga igsoon, ang kaluoy ni Jehova o ang iyang pagkamaluluyon. Iyang gipakita ni sa o nagpalihok ni niya nga buhaton ang 13 ka butang, no? Una, siya nahimong makaturunganon sa iyang paagi sa pagtratar nato. Ikaduha, dili dayon niya isalikway ang iyang alagad dihang makahimog sayop. Ug ikatulo, wa pud siya magdahom og labaw sa atong makaya. Unya, giunsa pud na pagpasiugda mga igsoon diha sa Kristohanong pagkinabuhi. Naghisgot gihapon na og pag-ila sa atong limitasyon, agig pagsundog sa pag-ila ni Jehova sa atong mga limitasyon, kinahanglan ingon ana pud ta, no, diha sa atong kaugalingon. Gusto ni Jehova nga ihatag nato niya ang kinamaayuhan nga pag-alagad, no. Pwedeng magpasabot na og sa magpaghalad og salampati o paghalad og karnero. Nga kung atong himuon na mga igsoon, mahatag nato ang kinamaayuhan kang Jehova og moresulta og kalipay. Og si Jehova malipay pod ingon atong langitong amahan. Kumusta sa sunod semana mga igsoon? Unsa may atong mapahimuslan. Dili nato sipyaton ang pagtambong sa sunod semana kay makapainteres ang atong hisgutan. Ang pinakaunang bahin mga igsoon sa tigom, maghisgot ang pakigpulong kung sa unsang paagi gituman ni Abraham ang iyang pakigsaad, kang gituman ni Jehova ang iyang pakigsaad ngadto kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, bisag imposible nang mahitabo diha sa libo-libong katuigan nga milabay. Importante nga ato nang masayran mga igsoon kay makapalig-o na pag-ayo sa atong pagtuo nga si Jehova mutuman og tigtuman gyud sa iyang mga saad, og ebidensya na nga si Jehova mutuman pod sa uban niya mga saad diha sa umaabot sama sa paraisong yuta og kinabuhing malipayon diha sa bag-ong kalibutan o paraisong yuta. Sa Kristohanong pagkinabuhi, ipasiugda pod ang atong gugma di ay pwede ning mapakita pinaagi sa pagsuportar sa buluhaton sa gingharian sama sa paghatag sa atong panahon
kusog og kwarta. Og hisgutan niini nga bahin kung sa unsang paagi maalam mong gigamit ang atong mga donasyon sa organisasyon pinaagi sa pagdepensa sa kagawasan sa atong pagsimba ug pagtukod sa mga Kingdom Hall ug uban pa. So mao na hisgutan mga igsoon sa sunod semana. Sana lipay gyud ta mga igsoon, natagbawt kay ta sa atong panagkatigom, nakabenepisyo ta pag-ayo sa espiritual nga mga gasa gikan kang Jehova. Busa gusto natong tanyagan siya sa atong mga pasalamat pinaagi sa awit o pag-ampo. Karon atong bugos tiklupan mga igsoon, ang atong panagkatigom, atong kantahon karon ang awit numero 55 nga nag-uluhan, ayaw kahadlok kanila nga gibase sa Mateo 10:28.